Sige, kisa na magpatuloy. Sunod na. Sorry. Dili ka magamitan, sir, kay abol biyan ni. Hindi, gamitin mo, Noy. Ako na pa akon, sir. Mga tuloy na batanan, be. Uy, lakay ha? Hoy, ikaw. Ano yung mong magipakita ang imong jun-jun niya? Oh, dito, assistant. Karaan tong bayot diri kuan. Uy, Jalulot! Uy, ito, Per. Mo ni may manunuli diri sa lasyon. Ano siya? Anak na mo? Oh, anak. Isuga na dyan. Siyempre liwas samahan. Hindi dapat isog ka. Kaya kita ka kung gidunggab ka nga ako na igok. Abang samahan gina. Sige dong, sige. Tulit. Hindi ba ko patuloy na eh. Ako rin bang papa. Game. Dira. Jalulot, eksa pa nga po lang. Apisit ko man. Isa ba yan? Hey, Ano tabi? Mahadlok ko pa. Mahadlok mo pa. ay hadlo kay Moni, manuli ay diri nga wa pag ginasipya og tuli kay pinakamayo ni manuli ay diri sa tanang kalibutan o si Mang Topi. Okay, game. Lingkod. Lingkod lang. Ay, kadok-dok. Kaya ako yung tuloy si mong papa nga. Gahi na kayo to. Oh. Para di ka madlok na, suportahan yun tika na. Yun. Ay lagtanaw para di ka madlok ha. Sige man to. Game. 1, 2, Manang topi! Papa! Ang sari pa! Parang sari! Putol. Tang ang ul. Manong Topi. Dahon sa amin. Ikaw. Uy, klaro. Kunto lang. Junjun. Sana. Sige, sunod na. Ayaw pa. Linya. Hindi ko matuloy pa. Tuloy mo niyang manak. Bayot. Ayaw pa. Oh, tuloy ni. Tuloy ni. Dili ka, lumsan di ka? Spoiler basta mga lucky. Tuloy na. Puri bahala na, mahimo gini laki. Kuya, pwede puto na rin naman tanan. Kaya para mahiwan akong Darla. Bayot! Thousand years later. Asa mo? Patuloy mo? Sunod. Dugay na kamera ay boss? First time naman ako. First time? Tuko boss! Anong nagan to? Ay, sunod. Patama ko. Ulo! Murag kinahanglan gid mga nindot nga mga gamit kay murag maglisod ta nila. Nak, baliw kita sa kwan diha. Nail cutter o kwan. Flashlight o magnifying glass kay murag maglisod jud nila. Lisod jud ni nak. Baliw na nak. Ano day noy?
Gamay kayo. Next, next, next. No, uy, linya, may linya. May linya. Uy, Go. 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 Patay na atong irok na si Brownie. Matay. Durang gahe. Nagilak ka naman. Ano ba? Ano nilak mo siya? Ito ano? Gahe magato siya. bakit mo kayo magpatuloy, no? Boss, balik na Mr. Toy, boss ay. Sakit lang ang patuli. Wala sakit. Burang nagpak sa buyog. Buyog? Oo, burang pak sa buyog. Diren. Siya, tigod na nga, marunong paak sa biyog. Oh, kailan ka si Jollibee? Oh, dito mo. Oh, joke lang. Yeah. Kailan ka ni Bumblebee? Ay, dala ko patuli. Next, next, next. Ay, kadlok! Mura na lagi pa ako. Amigas! Ay, kadlok! Ay, ganun lagi kay. Mura na nagpak sumigas. Pwede kaya mo dalingan. Uy, namatay gipa kung bigas uy. Namatay ko. Ay, kadlok! Oh, siringan oh! Buhay na may nagiging dituli! Ay, kadlok. What? Jurassic. Garik, garik. Ikadlo ka, iwan sakit ha. 1, 2. Nak! Nak! Uy! Kinsa ko. Kinsa ko. Wait! Wait lang, matuli! Ito na matuli ni mo! Uy, ay! Kinsa ko. Ay, ito na matuli! Tamat. Ako ba doy? Tamat. Okay, next! Patuloy lagi ba? Patuloy ka mo, patuloy. Lingkod ka na, lingkod ka. Patuloy ba? Lingkod ka kay sus di mo nakaw, gapon ka, pisot gapon ka. Patuloy niya, patuloy. Ako'y bala si mga anak ko ya! Kasi na. Yap, bilang-bilang. Oh, hop, yap lang, yap. 1, 2. Ano ka, may sakit pa! Sakit magod mo, bitang ako magpatuli. Ato na ko eh. Next, next. Sige, kamusa ka mo! Ikaw sa! Kamusa! Ikaw sa! Okay. Next, ikaw na lang. Dali. Ha? Wala pang hilahin day. Wala, ikaw na. Tana, ali na. Uli sa ko. Makali. Okay, next. Wala. Magpatuloy ka na eh. Na kayo. Oh, huwag ko katulog gabi. Excited ko patuloy na eh. Sige, desisyon na yung karami. Ano itong gamiton? Sige na. Tapos, ang game, kasi kayo pala. Maadali yung mga mga. Ba, ay isa pa. Kayo una ng butsilyo, oh. Apan mo kuya, ano yung patuloy? Kita ng matay, ani. Oh, ang ilan lang ko ani. Saan ka? Iba man po ng mga customer. Sunod. May bantag na ako ya! Bantag. Ikan para ba ko sa kawan? Nagkusa para matuli ang taong ko karang... Uniform na kita ron. Bartag, marsa lagi. Lagi ko ya, isa sana ready na kayo ko. Nagkasapatol kayo ko yan ha. Ya, kanila ko gito, bigay, bro. Pili ko katulog iti ba? Dako dyan yung mga ba? Ya. Pala mo kami. Ayaw pa nung usaw pa, martilyo na pa. Hindi mo na pang patuli.
Open mo kuya, ay lang ipapatuli. Kay katong pagniagi na nagpatuli na lata bang junjun. Mabadong. Martilyo gamit. Mabadong. Ako ya, di na ako katuloy kay ay kay kadlo ko kay bisin din ako katira og chicks ani. Oh, sige. Sige, dong. Ikaw ba? Imo mo kung ano itong mga customer mo. Wati palit bugas ani. Wati kita. Ikaw may sibulabog eh. Ikaw lang akong tuliun, be. Nakawaran kami pa tuli ron. Mingo sa lawag. Matak na maabuti ni customer lang. Noy. Butol mo kanang American size noy o kanang naka-titan gel o naka-bulitas. Piyan ta ko ano inuha dong. Oh, so Oh, din. Ato lang kuan. Ato lang magikol kung buda ba. La, mauna. So, sukol man ni. durga mo na badag tuli og. Manawag sa mga assistant ha? Sige. Assistant! Come here. Okay ra na yo. Kani man da nagurin ning gabas na. Ah, kani. Ang kuno na dai kani na. Ah, kani ko. Kaya na. Kanino nga? Kaya ni. Unsa mo? Sukol ka ni? Sukol ka singa to. Gahi ibin ni. Guniti. Ako una dokdok ka. Asan ta kuwat ka titan gel ko ni. Okay, puspus. Di andam no ha. Okay. 1 2 3. Sugod mo yan. Wala lagi. Sige yung apa nang panita bro nang panit sa haw. Kani na pud ko yo gabas niya. Actually kuno gabas na bigaro na gabas. Apa na? Pero ha. Gisol kita ni paningot na kumayo no. Bisa dako anong pilay bayad man ako nito. Ya. Iso. 1 2 3. Mura magwa ko yan. Wa gyapon gabi Si mga tura ko gamay. Ato lang ko kaya magpatulis sila in. Ay ano kay. Wa mo ko sumelin mo ato paglain nabuang. Paningon ninyo mga tuli ko yan. Sadak ano yun? Kaya sa dinang American size man sa dinong eh. Oo. Bilang di kanong autor ko kanong. Tur ko. Jeep po boards. Da kuya, uli na lang ko kuya. Ay sa pag nami final nga mabuhat. Kit-kito na lang mo. Wala lang pa ako ray. Kira lagi naman ulit si Kulot, may ka naman ulit. May naman mali. May ba na? Di, Unsa ta na? mga klaro kay nag mata. Oy, may uto niya dong. Kamay mo uto ni dong. Kani putulin niya yung Kuwan ba? manghod. Ano nabulog mga kuya? Hindi na puling liko dito ganina kay nakuan ba? Naglimpyo ko sa kuan. Kung gamiton para tuli, pero okay lang yapon kagawin yapon ko. Makaigo ka ka? Kasi matulian eh. Ano siya? Kani siya kani. Morning ang kuan. Asa man ni morning. Dili na mo din utin gamay ra kina. Morning. Di kay. Gibunal. Sa front. Ara, ay, Sawa. Sige, sa front. Sa back. Gibunal. Gibunal. Gihapit na. Sawa. Sa likod. Likod ka na, hapit na. Sige. Sawa. Ayun na. Gibunal. Sa wala. Sa tuog. Sa front. Wala. Tuog. Sige. Sa tuog. Wato. Wala. Gibunal. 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 Jangan.